Labing gamhanan wala ng mga Diyos. Salamat Ginoo sa mga pagkamayo sa matag sa mga kinabukid Ginoo. Salamat o Diyos sa matag buntag Ginoo. Hindi bago kanunay ang mga kinabukid, mga kusog Ginoo kanunay. Hatag sa matag sa mga kinabukid Father God. Salamat o God, ang kabutagon yung harbin. Kinato din pala kalapuan ng safety Ginoo. Aron sa paghimaya pagdahil diya kanino mga mahal. Salamat Ginoo sa among pagsugod. Hangtod na kami mahungan Diyos na mabati ang presensya Ginoo ni nga kabutagon Ginoo. Dalay ko ka sa walay katapusan. Bisan pa sa mga dala sa mga bulaton Ginoo. Mga panalangin sa matag-usap. Kanang tanan Ginoo nga mga puno ang katapusan ng sa iyo. Salamat Espiritu kanino nga mag-iya sa matag-usap. Ang kaalam mo hibalo ang mga batungan. Ikas ka rin mo Ginoo ka ikaw ang nag-iya sa tanan Ginoo. Dalay ko ka sa walay katapusan. Ikas sa may kamataan. Hangtod sa pinakahangtong amahan. Ikaw mag-iya magagamit sa matag-usap. Dalay ko sa walay katapusan. Kanino sa di pagpasidong ko salamat sa gawang sa Jesus. Amen. Praise God, mga Igsoon. Bisabay ang tamang budayag sa tuboy ng Diyos. Singgit o hallelujah! Hallelujah! Kaya salamat sa mga Igsoon. Karoon ako hanggang dito sa Samara. Praise God. Itong dahil ko tuboy ng Diyos niniktak na Igsoon. Ato siya kalaran ang kawitan nila. Oras sa karong tungod kaya ang danang pagdahig alam lamang sa atong nga Diyos. Apa sa dili pa ato na kita sa paglumanahay. Bakit sumatamis ka pa yung sa matapusan nato kakaigsunan karon. Ako sa presensya mo, ako sa Walang sa pagkakabos, Panginoon, ay kantas kaunas, nalay kong kaunos, simbahon ko iyan, nasinong na, nagpasalamatan ka. Ako sa presensya mo, ubang sa pagkaunos, kanino, kalapos ka lang sa kanilan,
Simbahan ko ikaw, pasilugan, pagpasalamatan ka. Kanino, Medyo sa pinabuhi ko, ang pagsitaw at mga bagay ko. Walay lang kita, naiabalos ko, ang pagsinta at bagay kanino, Diyos ang pinabuhi. Ang pagsima at mga bagay ko. Walay na iwaka, naiabalos ko, ang pagsima at bagay kanino, Diyos ang pinabuhi ko. Ang pagsima at mga bagay ko. Walay na iwaka, naiabalos ko, ang pagsima at bagay ko. Ang pagsima at bagay ko. Maraming laing pangalang we bless your name, O God. We declare you, God. We bless the name of God. We bless Praise God! Ang pagdaig na tinudan na ito ay hatag sa tumping nga Diyos ay siyaan. May atak na karon. Kung katuwa ka man, tungkol sa mga problema, magpili ka, hinala, ang ulit, kahain na. Kung kaluya ka man, ikaw, Jesus, ika'y atin. Kung pagalit, kanina, bawal buhatan. Alam mo sa'yo na, alam mo lang suda, alam mo na kita, alam mo mapaka, magalit ka, hindi ka na. Buwan at kalinahin sa'yo, kung nakita ka na, tungkol sa mga problema, nagtitigil ka, higa na, nagtulog makain na. Kung kaluya ka man, matusok-tusok, ang Jesus ika'y atin. Kung pagalit, kanina, bawal buhatan. Alam mo sa'yo na, alam mo lang suda, alam mo na kita, alam mo pagpapala, nagkalit ka, bibigyan ka. Luwag na tayo ay masaya, alam mo sa'yo na, alam mo lang kita, alam mo na kita, alam mo pagpapala, nagkalit ka, bibigyan ka. Luwag na tayo ay diretso, kalindiya, kapalaka, wakaka, hakaluya, kay Karola. Tapos ang taikot, maayos siyang lahat. Kalindiya, kalindiya, kapalaka, wakaka, hakaluya, kay Karola. Maayos siyang lahat. Alam mo sa'yo ka, alam mo rin sika, alam mo na kita, alam mo pagmahal.
magdaiga tungkol nga Diyos. Tungkol kay siya naghatag sa iyong puso, siya naghatag sa iyong kinabuhi mo sa walang kay rason. Adili naman siya daigo ni ini matagkag sa tanan giyod ng panahon. Praise God, hallelujah! Because
Gusto mo dapat sa mga pagsipabatay Pagpasahin mo lang ang damang mo Wala milay ikabal sa mong kaano Sigang desisyon. Hallelujah, Jesus Ang pagsaya, kabayos ko, at paglason, kabayos ko, kapasalamat. Ikabayos ko, di ba? Di ka sa pagkasiya, hapag sige, kabayos ko, hapag awit, kabayos ko, mga sandali. Di ba labanan? Ikabayos ko, di ba? Pagsaya, hapag sayaw, kabayos ko, hapag lungsod, kabayos ko, kapasalamat. Ikabayos ko, di ba? Hapag sige, kabayos ko, hapag layo.
Dili kami malato sa pag-awit para kanino, Diyos. Sa akong tira Sa manay ng tanan, lubos sa akaya ikalimutan ang ikaw Diyos di ko makauban labas sa tinang lugar, hindi na magiging tayo ang pasensya. Labas sa tinang lugar, hindi na
Ang tumay puso Ito pagiging ama sa namin ay mayawin ka ang kanila ka sa kasinasunod ngayon namin nalalaman ko ako may ginawin winigay ako may gusto ako may ginagawa sa amin ay mayawin ka ang kanila ka sa kasinasunod ngayon namin nalalaman ko ako may ginawin hindi ako kawitan ang may gusto at isa ika'y ikaw ibera na lusin kung maligaya sa kasikasunod ngayon Sub sa kalikot, bisan ka ng Diyos sa kamapaghain kami nagatuong maniya ka o nakibuwan ka sa imong mga nagan. Binigay ang power, abig kinay mo Diyos sa kanilang kanunay mag-aari. Ang panag-ius sa mga kanunay magkapatigpapa o Diyos o ang kukma o Diyos na kanunay anas na pagkasing-kasing nagikan ka ni mo God. Magapanalangin ka sa mga anak ni mo Lord kaniya o sa tanan na anak ni mo Lord na nagatuol ka ron sa matang usang balayalang buhay na ikaw magkapanalangin, ikaw magkabless. Ang tanang dumog himayaan ang lamang sa tupingan ng Mason, ang tanang mag-ingon. Amen. Amen. Ito palakpakan tupingan ng Mason. Praise God, hallelujah. Ang balik sa nagdumala. Hallelujah. Isabay na bless sa itong mga patay sa itong buhay na Diyos. Praise God mga igsoon. Karang igsoon, natuta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Pagbasa niya kay hatang ni Sister Rose. Amen. Thank you, Lord. Palihog manindog ang tanan o atong pagilimugan ang tulong sa Diyos madiri makita sa panalihon 31 versikulo 10 hangtod sa 31.
naguluhan kini ang buutang asawa. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitao. Kasaligan siya sa iyang bana o mas magmaswagon kayod ang iyang bana. Dili kayo siya buhat sa bisan unsa nga makadaog sa iyang bana. Kugihan siya og muhabol og dilina og lino. Gikan sa lagyong dapit magdala siyang mga pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Kaadlawon pagani mubangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay ug aron pagpahibalo sa iyang mga sulugon nga angay nilang buhaton. Amen. Kung mayutang ibaligya paliton kini niya sa salapi nga iyang kinitaan ug tam nagparas. Amen. Baskog ug kugihan siya kaayo. Nasayod siya sa kamahinungdanon sa iyang gibuhat mo sa bisag gabi inang ayo magpudlay gihapon siya. Amen. Siya ray magkalinya sa hilo nga iyang gamiton maghabol. Mahinatagon siya sa mga kabos ug timawa. Amen. Sa tingtugnaw dili siya mabalaka kay ang iyang banay sangkap man ug bisti alang sa maong panahon. Amen. Maghimo siya hapin sa katri ug magbisti siya anindot nga lino nga bulong tabol. Amen. Inila ang iyang bana ug usa sa mga kadagkuan sa lungsod. Manahi siya bisti og mga bakos ug iyang kinabaligya sa mga negosyante. Amen. Kusgan siya og Gitahod. kusgan siya og gitahod sa katawhan ug dili mahadlok sa umaabot. Amen. Inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti ug manggiluloy-on siya. Ug gihat siya ug kanunay nagtan-aw sa mga kinahanglanon sa iyang banay. Amen. Gimahal ug dinayig siya sa iyang mga anak ug dalay usab siya sa iyang bana. Amen. Ang iyang bana moingon kaniya, daghang asawa nga buutan apan walay makatupong kanimo. Amen. Ang kaanyag sa babayi malimbungon ug dili mulungtad apan dalay kun ang babayi nagtahod ug may kadlok sa Ginoo. Amen. Dahil siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahulog sa tanan ang pulong sa Ginoo magabanilangit Thank you kadto. so much, Lord. Ug karon igsoon ato ta sa pagpadayag sa mga kadaugan apan sa dili pa pagawitan ang kadaugan sa Kristo. Ang kadaugan sa Kristohano sa panahon ng pagkahimuan isugilot na ang gahon sa Diyos ayaw mo taolaw kumilo ka isugilot ang gahon sa Diyos himayaon ta ang gahon sa Diyos ayaw mo taolaw. President Harrison, kung sa tunakanda makihatag ang panahon. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God, may igsoon, mayong buntag. Amen. Thank you, Lord. Giisip sana kung dagang kanaugan, bisan sa kinabuhi mo igsoon kay ato mo kuning mga igsoon, atong pizza dosi itong wala pa si pastora, ang Sabado man to, atong pizza sa Sabado mo to, ni kaning init pa, kinanglan dyan kang mga huy kay kaning ko, umulan na, di na kapangahoy. Ito, nangahoy ko dito sa at ba silang mama, anang kadimo mo ng kuadya kahuyan. Mo to, iyon ko nga, mangahoy karon kay pagkahapon, kuwaon ni isiride kay gamito ni pastor kay magtabo kung pastora di. Mo to, anang hapon ni, uli may mga alas 3, mo to, kuan po ko diri sa pasignal ko diri sa gomer kay brand out po to. Bulod sila si Dong Oswald ni kuan po ni maatos balay kay ni balibad kay na ang flight ni pastora na postpone. Amo tong pagka Domingo balik na kumig pangahoy kay dili naman nila madala ang sakyanan kay na postpone man ang flight. Amo tong dito Domingo to ako kasi baga ni
Pag-ato na ko dito, kay dahil ko tugos mama ng Sabado nga. Ingon siya nga. Kaya nga ako ikupot sila na ilaha. Gigulong kay na sila sinso among atag ingon rag bukton kay kaning wala ko may amo akong gamit. Motong niya na si mama nga kaning kahoy ning balikin ninyo ugma Domingo di moto wala ko kasimba kay kaning pasulabi rin pa nga pag-abot dito. Ingkuma ning mo agkahoy nga imong gihatag amo tong pagkuan ko to balikan kay nako to. Niya naras mama mga isong nga dili na mo ipadala kay kuan kanina ginabigabas na yung part ana din sa ko kung tulo kay kung mga isong niya tiwasan ko akong mangon mga isong niya digamit rami sa kalitro digamit rami sa kalitro giingnan ra kang anak na laki nga huktan ang sa container kaya mo ang sakyanan ning di nakaabot ang gasolina sa balay mo to sa litro ra jud ako ang gikuan mo tong anang Domingo pagkahapon akong ipadadag pabayad ng igsuon kay ko sakit ilang gibuhat nga hiniingnan ako sa akong igsuon nga sa una ra kay ko nagpuso man ko nimo dahil wala ko kadapat nimo pila nimong edad pero siya nagadapat na ako kay igsuon kaya anak ko sobra na dahil kaya ako, wala ko magpasakit nimo, pero ikaw, diingnan ako nga, suya ka. Ako, wala ko magpasakit soon, ako na igsoon, pero iyahan mga istorya, maigsoon, sakit ka, ayaw mag-igsoon. Muna, nagkaanak ko, ko, lisod din nga, kuha ni, akong di ka, nga inalagin kaya, kabalo ko, kinsay lang palangga mga igsoon, pero ako na isali ka sa Ginoo mga igsoon nga si mama mausap na yun siya mga igsoon. Kaya nang hindi pala biro nila, kan ako magulang laki kay mo ko na kasuportar nila. Ako na yung iapos Ginoo mga igsoon ang ilahang batasan nga mausap na yun. O giras papaway problema, pero ang ako ang mga igsoon, lisod yun. Nga ako na yung isalig sa Ginoo ang ilahang mga istorya ako mga igsoon nga mausap rin sila labi na ng pareha ng yuta guys good sila nga muna bubahin niya muna bayin na nagtagamay kaayo niya ang ako magulang ako kaayo niya pag gusto sila ibutang na nung kuan ang nas ilahang diya kalulman siya nga puro bataw dili yung kumudawat di nyo kong dawat ko, aw kamo, dili mo muhatag tutal ang yuta. Ay mga wala tas kalibutan, nag-aanan yung may igsoon, kung mawala tas kalibutan, dili mo dala ng yuta. Muto, nag-aanan ko, mama, na ayun siya pagkuan, na ginuura na sayo, na ako silang yampo. Na ang ginuura siya magahikap nila mga igsoon, nga mausap na Diyos mama mga igsoon. Ug maura to ako kadaugan mga igsoon. Thank you, Lord. Hallelujah. Ito ang kadaugan sa atong igsoon, rin igsoon, ug kinsa pa jud. Thank you, Lord. Diligid na ko pakiason usikan ang panahon nga ipadayag ang kamayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Lord, kay diligid istorya sa pulong lamang mga igsoon ang pagkagamhanan o pagkabuutan yun sa Ginoo. So atong nga Lunes mga igsoon, kay naami lakaw ni Pastor nya na ako mi gamit nga gidala mga igsoon. So ulan-ulan maguto kung nakabantay mo anang buntag, gaulan-ulan yun anang Lunes mga igsoon. So ako kani kung daghanon rata, yun na gyud ko'y pagduha-duha nga magdala gamit mga igsoon. So ato nga time ako pong giampos Ginoo nga Lord, among lakaw ikaw ra nahibalo, ikaw na isayod kung sa imong dangatan. So pagika na mo mga igsoon, okay pa kayo. Pag-abot dira sa atubangan sa ilang daiganggang kay diha gyud ang sagad gyud nga mga pandol gyud ang mga motorista kapila gyud ko diha kakita gyud mga motor nga balista gyud diha sa kadanlog mga igsoon. Wa man gyud ko kabantay kay na may laing motor pong gapadulong niya.
sinunilo daw itong nisabay po pa lugsong. So ako kapahinay-hinay ra, ko hinay ra gyud mga Igsoon kay kabalo ko dihang likuon kay sa nananya. Kabalo nagutang dilisgrasyahan gyud diyang dapitan nga Igsoon niya. Karon kay murag na panglimutan man ko kay nakikita mo kong nang ili niya wala pa biya mi nagka kuanay nang ili. Di ni singgit ko na may buntag. Kumusta man ana ba? Sus karon mga Igsoon kay timing man jud kayo nga didto na nilapaw ang ligid sa atubangan dito naay bunbon nga gamay niya ganlo ko kay na ugma ulan-ulanan mga Igsoon apirting yung kayong pagka balintong aning motor mga Igsoon niya ako hapla dito dias anang kalsada mga Igsoon mo og naagoy nakakita murag makatawadan nga murag yung ko baki nga giana sa kalsada mga Igsoon di kana gumako ang kay gatas bukton man ko mga Igsoon ato ako ang blue kisi kuning diri nya naadyo ko remembrance mga Igsoon sa akong pagka slide mga Igsoon nga kani pahak gini nya wala ra gyud ko magpahalata ato ni pastor nga sige siya giyon nga nya musta man ka iko ang motor may ko na iko bahala baliktad magutang tao kay di man ta mabalakas sa tong kaugalingon ka na paggamit mo kabalakan kay mausa ka na kay inutang mo na ato na unsa man ka nga pagkamahal ka isa ng bayan na nakarabulan ka. Di yung ko, tanawa ng motor, ko kira ba? Sakay ka ng butang. Mailis ka na, mga usa di ay iilis ni mo. Ikaw, mausa ka mo, di na mailisan. Yan na si pastor. Di, yung ko nga, ay okay ra ko, bisag pangus ko din tuhod, mga Igsoon ko, okay ra ko kayo. Di biya ni mo dili ni mo mabati dayo ng mga pangus sa imong lawas, mga Igsoon. Adto na nagpila ka oras nga Igsoon maghapdos na ng imong mga samad. Yan ipadayon ra gyud mga Igsoon na nga time. Di mo to. Pasalamat ra gyapon ko sa Ginoo niya. Gapuspos ko dito si pastor po ni kani po akong bana po ni comments po dito ay bahalag lambos basta ka sana mo ni banaha po ni pabalo man po kalambos wala naman tala nakabalo ng mga tao nga mayroon na itong gisi-gisi dito niya naana dito mga pangus kagibati sa lawas magabot yun ako dito sa pulang yuta mga Igsoon ikuha nahinay na yung kanang hapdos na yung kaya akong mga aning kong kamot o kini akong tuhod mga Igsoon bunol ko ning duha na ako katuhod mga Igsoon gabayulit ko ning duha katuhod na ako mga Igsoon niya sige ra ko yung pastor ay okay ra ko ako'y problema pero paabot sa bahay siya ko palitir kung pinami ko yun siya, sana, mau ba na okay nga mga ayaw mo lagi kang tambal. Ikaw, mas bitahan na managana ta kay umahupag ko rin ta. Di bitahan na nakainom na tanaga, antibiotic, mga Igsoon. Kasi kiragimig, pasalamat atos Ginoo atong mga hitabuang mga Igsoon. Kay dili yun nato nakapugan, kanang disgrasya Igsoon. Dili yun na ni mo kanang malikayan. Ang imong buhaton na Igsoon pag-ampo before ka mulakaw nga Lord bisan unsa may maabot na mo ron importante nga safety ta diha sa Ginoo mga Igsoon do na tay kasiguruhan diha sa Ginoo so mao to mga Igsoon di ana na pod nga adlaw nga Huwebes siguro to sa Huwebes ba to nga nanambong may kasal kay dispiras pa lang Miyerkules niari na to Igsoon diha sa tadtad nga pastora. Pwede bang mo tambong mo sa kung kasal niya unta makahulang mi sa generator kay brand out mo itong mga Igsoon anang Miyerkules diningon ko day kani kong mga butanga dapat ni muhulam mo layo pa ang kasal or layo pa ang iyong kumbira kay si pastor man gud ana goy nahibalo ako wa gyud koy kahibalo ana mga Igsoon saon ko pastora busy man pud mi gud kaayo di wala ra to mga Igsoon ko sige na lang kay gabi na maron nya alas 9 or alas 10 sa torasa si pastor po naabot inko ipaadto ra ta mo ni pastor nga pataog panalitag madayon ni pahulam ipaadto ta mo dito it's either si tatay ni mo si pastor nga makapabalo ninyo nga mauna makahulam mo sa gamit o makapaangay imo to mga Igsoon karon na pagpauli na namo mga Igsoon kay gabuntag-buntag ra gud taon ning taga-kalibutan ng Igsoon mao'y magkumbira magbuntag-buntag ra gina sila inom ni ana kay ko ni pastor ingna na lang kung kisay kasaligan dito nga paampingan ra ng generator kay mo na giingon natay butang dapat ginaana to ampingan mo to mga Igsoon pagpauli na namo mga Igsoon di ingon ko nga unya dahil dili man ni namo madaog ning generator di maghangin
giayog ko ha sa balay, inyo ko ning iayog sa uli sa balay niya, na dyan ko mga igsuon ba? Sa akin wala na yung problema, pastora. Ipahatod ra mo. Karon igsuon, naani akong pagduha-duha, ano man, puro na inuman ang mga lalaki, mga mo. Giyahan ra gyud nimo nga maayo ra yung pagbiyahe mga igsoon. Sala pagutod mga igsoon, di pagikan pa lang gampo na gyud ko na saksi man na sila igsoon riya kasi sila kataw-anay. Kay kana laging dinalaganan anang sakyanan mga igsoon, dili na gyud maayo imong paminaw kay sakto nagukarga ning driver nang ilimno makahubog. Di gaampor ko Lord, uban nimi sa among pagpauli nga walay manang walay mahitabo na mga dili maayo. Di naabot yung media ato bangas ka inok niya anak ko nga dili ra midung kay dili na pwede isulod nimo ng sakyanan kay lisod kay dias basketbulan. Di unong di salamat gid kay Ginoo nga sa hapsay kaayo ang pagpauli sa gamit namo usab nga naago ko'y mga bata si ug si sa aning si Saysay kuyo gud mi nya silang si Day Roxanne, si Day Ria, kauban namo gasig ipagani mi kataw-anay nga, uy wala na bay takapunglo diha kay sayang biya kay nang gasolina anang sakyan ng dako niya. Kami ray ihatod. Di mo to mga iso kani special trip ni nato pero ampo lang tas Ginoong kaning driver nga maayo rang pagdala. Karon igsoon kay pagbalik day atong sakyanan nga gahatod namo ang katumang kauban di ay mo'y kapasalig-salig. Abi na ko ang driver, kay bisag makainom ng driver, basta maayog yun na siyang mudala sa sakyanan, naaglag yun na siya sakto nga pangunauna. Karon kay ni pasalig man di ay itong iyahang kauban nga. Ako'y drive kay dugay kung drivers Manila. Karon mga igsuon, unsa man pagkaunsaa nga, giatras man dito paingon sa ilang balay mads parak ng sakyanan. May gani kay anak di lisod bang moingotang may gani pero maayo na lang nga dunay motor sa maestra sa Pilipigan nakababag na uy napasok dito lalong sa kaning bunggo mga igsuon kay og wala pa gyud kuno tong motora na babag sa ilalom sa sakyanan hayan ang balay ni Mads Parak apil gyud muna ning ana din ang mga disgrasya mga pangitabo sa tong kinabuhi igsuon dili gyud ta kabalo. Pero mas bintahan yun nga mainampuon ta sa tanang panahon. Nga bisan mulakaw man ta kay saan man muna sa Ginoo sa mga salmo. Yan siya diya sa 23 nga bisan pag mulakaw ka walog sana kagabion man or sa unsa man mata nga delikado nga imong alagian. Apan kun na kay Dios igsuon mahimutang gyud ka sa kasiguruhan. Munang tanan nga mga panghitabo mga igsuon ang Diyos gyud may maghatag nato kagawasan, kasiguruhan, labi na gyud sa mga balatian mga igsuon kay kung wala gyud ang Ginoo, wala gyud tay mahimo mga igsuon man dalay gyud kay ang Ginoo nga mo'y nagsipti naghatag namo kasiguruhan ug wala gyud koy laing gipasidungga gipasalamatan ang kamaayo ra gyud ug kagamanan sa Ginoo nga igsuon nang tanang dungog himaya para ra Dios Ginoo ang tanan mga igsuon. Salamat sa Ginoo igsoon sa kinabi ni Pastora ug kinsa pa jud. Maayong sa iyong kamuntuhon, mga igsoon. Amen. Salamat sa mga panahon. Ito na yung Lunes, mga igsoon, ang kadaugan. Kinigong edad na ang huna-huna man na may kusog. Karon, hindi ko galisi-lisi nga mo adto gud nursery kay mo palit lagi yung marik. Matud pa ni sa para kay wa siya klasik Lunes. Ikaw good tay. Jadi may kwarta na kong gamay. Igor nga ipalit. Dito mga igsoon. Masamay ako ang lakaw. Ang aton og lugsungon, maura mga igsoon ang kusgon. Lord, yung ko Lord, ikaw rin bahala na ko Lord. Kaya kini akong lawas. Kung sa ako ra, di na kaya.
Mag-angat lang daan, di na kaya. Kutasan na. Pero wala na ako naabaliha mga igsoon. Ngano, nanangit ko das Ginoo. Yung ko, Lord, alas 9:51 na. Ang oras gikan ko dili. Lord, maabot ba dagay ko dili kalauna? Ngani kapira. Di mo ubro ka kutsara. Luto. Sagol dalagan mga igsoon paangat. Nabot yung ko dili mga igsoon. Alas 12:15 o 20 ba to? Amen. Lord, salamat. Palugsong. Uli, gabiking ini. Thank you, Jesus. Ngani, napasalamat ko Ginoo kay Sidong Wilmar